Once again, good evening, Luzon, Visayas, and Mindanao. And mayong gabi usab sa atong mga kaigsunan nga niya karon din mayong gabi. God is good. Wow, we praise God for His goodness. And to those who are watching right now, sa ato ang mga live viewers, mga kaigsunan nga nagatan-aw, we are live sa duha ka page, ang Bugos Seventh-day Adventist Church and kauban sa page usab ni Police Lieutenant Colonel Juby Espinido. So sa tanan nga niya karon diha o naa diha nagapaminaw, dagang salamat. Feel free to share and of course at least mahimo mang blessing sa mga makadawat niining live stream nato karon sa Facebook. So to start with mga kaigsunan, sa tanan nga mga OFW nga nagatan-aw diha sa uban nga mga nasod karon, atong ikalipay ang inyong pag-uban sa ato mga kaigsunan. And at this time, to start with, let us give our time to our sing-inspiration. Ang ato ang guest singer, our original composer sa tanan niya nga mga Christian song, atong paminawan. Let us give our time to the message of the song through Sir Shadrach Sombrio. Pag-anindot sa mga hinalang sa Diyos. Ang mga katubigan nga dito akong nakitan, matahong o matinaw, nagpawala sa mga kalay. Pagkanindot, pagkanindot, pagkanindot sa mga hinalang sa Diyos. Ang mga nag-agay nga busay, gahom sa Diyos iyang gihulagway. Pagkatahong kahigulungan, nagpawala sa mga kalay. Pagkanindot, pagkanindot, pagkanindot sa mga hinalang sa Diyos. Ang kasilaw, mahayag nga adlaw, milapo sa kalasangan, kalanggaman, nagaawit sa kalipay, nagasinggit, pagkanindot, pagkanindot, pagkanindot sa mga hinalang sa Diyos.
gabi. Siguro ang langit kayang impyerno init, maghila ka dito, higala ko. Siguro ang langit kayang impyerno init, maghila ka dito, higala ko. Ayaw paminawa ang gihonghong sayawa, ang mensahe dili mo dawato. Siguro paminawa ang mensahe pamatiang, aron nga ikaw magmata. Siguro ang langit kayang impyerno init, maghila ka dito, higala ko. Siguro ang langit kayang impyerno init, maghila ka dito, higala ko. Nahiabot kami dito sa parola, dito dapit sa tumoy sa Mindanao. Maanindot ang talanawon sa kinaiyahan, maoy kalipay sa tanan nga katawhan. Ang parola sa kinabuhitan, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwasan. Nagasigla sa mga dalanta, nga magagiya ka nato sa kaluwasan. Pagkatahong sa mga bato, daplin sa dagat, mga balod naghampas-hampas sa lapihan. Ang huyo-huy sa hangin nagatuan,
sa pangamo mao pagaliman ni Jesus. Ang parola sa kinabuhitan mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas ta. Nagasidla sa mga dalanta na magagiya ka nato sa kaluwasan, na magagiya ka nato sa kaluwasan. Check. Good evening, everyone. So it seems I see a lot of familiar faces since the first night nga nagtipok ta diri mga kaigsunan. Pero before ko mo padayon, ato saning i-shout out ang mga avid nato nga watcher dira sa ato ang Facebook karon live ta sa tulo ka page sa Bugo City SDA Church, sa Northwest Cebu District o sa kang Sir Jovi nga page nga ang ngan is Police Lieutenant Colonel Joby R. Espinido nga page. So mao ni ang mga pipila ka mga dasig nga mga pages nga magpa-shout out karong kagabi na. Si Calmore Valladares, sunod si EBS Voice of Hope Ministry sa Luzon, and also Light in the Dark Ministry. So mo ni sila ang pipila ka mga avid nga nagsubaybay karon sa ato ang live dire sa ato ang ginahimo nga summit dire sa Friends Express Inn. So kagabi mga kaigsunan, ato ang nakit-an ug atong nahibaw-an ang mga balaod nga dili diay ni mahug ug balakid nato sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Dios. Karon ato na pong mahibaw-an ang mga pipila na pod ka mga pagtulunan nga dapat nato pod i-apply sa tong kaugalingon. Pero before niya na mga kaigsunan, ato ang hinuktukan nga kinibang mga butang nga naka-benefit ba ko or wala? Pagkaanindot sa mga mensahe nga atong napamatian matagabi. O karon ato ang mapaminawan ang nagkalahi-lahi nga mga huni sa musika nga igadalit sa ato ang mga kaigsunan gikan sa Guadalupe. Pero sa dip-a mga kaigsunan, ato ang ihatag ang panahon gihapon sa Guadalupe para sa Moments of Music. Ampo kita, atong iduko ang atong mga ulo. Amahan nga mahigugmaon, mapinanggaon, ug mapailubon. O Diyos, ikaw ang labing gamhanan, nga nagalalang sa langit ug sa yuta. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Jacob, sa tanan nimo nga mga apostoles, nga mo'y among gialagaran karon. Amahan nga balaan, walay kabutangan sa among kalipay, Ginoo. Tungod kay ikaw nagpadayon sa pagdala kanamo nini nga mga dapit aron sa pagpaminaw sa mga matamis matahom nga mga pulong gikan sa imong alagad Sir Espinido. Ginoo, among giampo kanimo kining katilingban nga nagatambong karon. Hinaot nga kaming tanan makadawat sa imong balaan nga espiritu nga among masabtan ang imong mga pulong, kay nasayod kami Ginoo nga ikaw mabalik ug mawala mang ang among bugtong paglaom ang pagtuon sa imong mga pulong, Amahan. Ug amo sab giampo kanimo ang tanan nga mga viewers sa nagkalalayng dapit sa tibuok kalibutan. Ang uban kanila giuhaw sa imong mga pulong ug sila naninguha sa pag-view sa page. Hinaot Ginoo nga magapanalangin ikaw kanila aron o Dios nga sa imong pagbalik
daghan pa ang mga katawhan na magasugat kanimo. Daghang kayong salamat sa imong paghatag sa among kahangyoan ning kagabhion, kining tanan namong gisalig uban sa pasayloan sa mga sala, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Masiguro mong kalipay kung higala mo si Kristo, kaugmaon mong gianda, pusa kupti ang pagtuo. Kung si Kristo imong handog, hatagan kanyag paglaom, ang pagpaabot niya mabuhing puno sa kalipay. Masiguro mo ang langit kung si Kristo ang saligan, uban ka niya maghari ngadto sa way katapusan. Kung si Kristo imong handog, hatagan kanyag paglaom, ang pagpaabot niya nabuhing puno sa kalipay. Kung si Kristo imong handog, hatagan kanyag paglaom, ang pagpaabot niya nabuhing puno sa kalipay. Ang pagpaabot niya nabuhing puno sa kalipay. I'm at my end, tears flowing down, and I can see past in front of me now. When it's slow to match, all these hard to take, there's one name I
Jesus, you're faithful and able, and you've never once let me down. God help me now. No matter the pain my heart may feel, won't catch too deep your love to heal. So when fear comes to find and doubt starts to grow, I lift up my eyes and just where to go. God help me now. Feels like there's no way out, but Jesus, you're faithful and able, and you've never once let me down. God help me now. God help me now. Feels like there's no way out, but Jesus, you're faithful and able, and you've never once let me down. God help me now. God help me now. Sa bawat buhay natin, ang Diyos ay mayroong layunin. May hirap man sa landasin, ngunit siya'y tapat pa rin. Ang karunungan ng ating Diyos, di tulad ng sa atin. Kaya kung naninimdim ang hakbay alanganin, ito ay alalahanin. Ang Diyos natin sadyang marunong, siya'y mabuti, tumutulong. Kung di maunawaan kanyang kalooban, puso niya ay pagtiwalaan. Hawak niya ang
ang lunas, siya'y walang angkatumbas. Ngayon ay namamasdan, ngunit kita niyang hangganan. At gaya ni Jesus na ating huwaran, landas niya'y ating lakaran. Ang Diyos natin sadyang marunong, siya'y mabuti, tumutulong. Kung di maunawaan kanyang kalooban, puso niya ay pagtiwalaan. Kailanman ang Diyos ay tapat, alam niya ang mabuti sa lahat. Ang Diyos natin sadyang marunong, siya'y mabuti, tumutulong. Kung di maunawaan kanyang kalooban, puso niya ay pagtiwalaan. Kung di maunawaan kanyang kalooban, puso niya ay pagtiwalaan. Hello. Test. Your heart's in your hands, keep it beating. It's faith you desire by the choices you've made. Take care what you do, where will you go? Your heart is in your hands. Give your hearts to the Lord, He can take care of it. Your fears, your tears, your emotional cares, in His hands can assure you, can trust His word. Trust your heart to the Lord. If your life has been broken too many times and life is so heavy, you must struggle to win. Each time that you sin, a word
trust His word. Trust your heart to the Lord. God is the answer, He's all that we need. He will lead you in His name. Give your hearts to the Lord. He can take care of it. Your fears, your tears, your emotional cares. In His hands can assure you. Can trust His word. Trust your heart to the Lord. Give your hearts to the Lord. Your fears, your tears, your emotional cares. In His hands can assure you. Can trust His word. Trust your heart to the Lord. Trust your hearts to the Give your hearts to the Lord. Ooh. O gigayon, ikatulo ni karon nga gabi kung ako masayop, ikatulo ba? So, naa na lang tayo pila ka gabi. Tulo na lang. Oh, kay ang ikapito, wala naman to ikapito, Sabado naman to. So, tulo ang to sa Bernes. Before ko magsugod mga higala, na ako'y team song nga atong katahon before ko magsugod. O niya, kung yun ang tanan sa pagbarog para sa atong dungan sa pagampo, human sa akong himuon nga team song. Atong katahon, mga higala, kay nindot ni. At least atong mahinumduman ba? Okay. Mas maayon ito YouTube. Ako ka ng ancient word. At awalan ninyo mga higala diha sa kilid-kilid. Holy words, long reserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let
in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words Pag-amputa, amahan na mo iyo bang anak ka sa langit. Dako lang ka mo kalipay, pagpasalamat paghatag ni mong higayon. Nga kami magapadayon ikatulong nga gabi. Maluoy ka kanamo, dili man mi perpekto. Ako makasasala. Apan ako ang iyong ikaw initak na nga magauban ka namo, magapanalangin sa among paghisgutan, ikaw ang among mahimaya. Uban ni minihang tumatapos, pasaylo amin sa among mga sala. In Jesus' name we pray. Amen. Lingkod ta. Okay, ang nilabay nga mga gabi, mga higala, ang kamatuoran, dili nato malilong, di nato matago, makita nato og dayag, way lain, ang magsaysay, ang balaan kasulatan mo tong ancient words. Dili gyud og bisan pa, dugay na nga mga panghitabo, mga higala, atong mahinumduman, nga ang Pilipino, maka-Diyos gyud. Ako ginang ibalik-balik para ang naa dinhi karon ni tambong ikatulo nga pagtambong dili ka mabag-uhan. Nga ano magiskot man ang pulis o Ginoo. Abi ninyo, kung ang mga tao sa Pilipinas dinhi sa bugo na lang. Kung mga Diyos nun, wa gyud trabaho ang pulis. Way problema ang pulis. Wa may reklamo. Ang mga barangay official, ana mo samot og ka mga gwapa o kagwapo. No? Kaya wa may problema. Kung mga Diyos nun ang mga tao sa ilang matag-usa nga gipuy-an. Mao nang atong hinumduman pirmi, ma-mindset man kun ni usahay. Kita nakaibalutan kung unsi atong namatan, mao na atong pakamatyan kay naka-mindset na nga maogyog ko ani. Akong kaliwat nga isog pug ko. So dili nato matan-aw mga higala kung unsay kalainan. Kamatuoran, truth nga maghatag kanato magpahibalo nga kinahanglan atong sundon kung unsay manual nga gihatag sa Ginoo nato way lain ang Biblia. Ikaduha nga gabi ang balaod sa yuta, ang reference balaod sa langit kanang napulo kasugo. So gahimo ang mga bagbalaod legislator sa Pilipinas bisag sila inasod og mga balaod nga naagi gugma base na sa pagtuon o gikan sa balaan nga kasulatan. Kuang gyapon Biblia. Okay, naata karon dinhi sa addiction. Mo pasabot ta sa truth Juan 17:17 balaan na sila diha sa kamatuoran ang imong pulong mao ni ang kamatuoran. So, di ata magbase. Kung ang tanan nga tao, tanan nga mga binuhat himuon ni siyang manual, simple ra ang pagsabot. Simple ra. Okay. Na-approve ha, Juan 17:17. Di ako
sa maghatag kanato karon og kagawasan. Bisan ta naa sa gawas mga higala, hinumdumin na ninyo. Kita nga naa sa gawas og kalainan sa mga priso nga tuwa sa sud sa prisuhan. Priso sila pero gawas nun sila sa pagtuo sa Ginoo kay ilan ang nagbati, ilang gikinabuhi ang pagkamaayo. Nganuman kanang naa sa sud sa prisuhan, buutan gyud na magsigig basa og Biblia. Kay magdidaksyon man na sa oras kung sila mapastor sa sod sa bilibid, mag-iban ang ilang oras. So makita ninyo mga higala nga sila malipayo na, di na sila magulano sa sod sa prisuhan, manganta dungan, magbasag Biblia dungan, inspired sila, pagbisita na lang sa mga mahal sa kinabuhi. Pero kita naa sa gawas. Daghay gawas nun nga priso. Unsa may priso, naapagyapon ang pagkakurap, ang pagkakawatan, naapag ang pagkahimantayon, naapagyapon, tagduhay asawa, tagtuloy asawa, kabit wag tuo, bisyo, bisag unsa nga bisyo na. Piniriso ka sa mga binuhatan, bisyo nga naghatag kanimo pagpalayo sa Ginoo. Maoning the truth will set you free. Kung ikaw nahibalo sa kamatuoran, nahibalo ka sa balaang kasulatan, maoning makapagawas nimo nga, okay na. Dili makapasaylo nako. Kay ang pagpasaylo di ay ikaayo sa kinabuhi sa tao. Okay. Panumpa ta, ready. Panunumpa sa watawat, asa katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ato ng maong Pilipino man ta. No, sa eskwelahan ato nang gibalik-balik, dinhi ato po nang balikon. Ready? Basa. Ako ay Pilipino, buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kaniyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Reference sa pagkamaayo sa mga Pilipino, di agyod sa makadiyos. Upat ka M's, 4 M's. Ang motto sa Philippine government, gikang gihapon 4 M's, makadiyos. Ang pulis pod, di anang pulis. Walain, kinagwapuhan. Puragaba ni nga pulis. Sige, atong tanawon. Nakita niyo ang 1 nga M? Makadiyos, God-fearing, pro-God. Pero tanawa ang pulis. Tanawa ang gobyerno nga makadiyos. Makita ninyo na abay Ginoo na sila naa sa City Hall. Nga perus man siga pirmi ang mata. Mutagad kung kaila, kung dili kaila di tagdon. Asa dapita. Nganuman, wa man na maka-mindset. Munang karon nag-arita kada gabi kung nakabantay mo, mindsetting good. Smile mga higala before you open. Ayaw gid pag mugot-mugot kay makadiyos man ang tao. Pilipino, unsa imong kuan karon nagtrabaho ka sa gobyerno og wala civilian, makadiyos smile gyud. Kaya ang pag-smile makahatag na og kaayuhan sa imong kunot nga agtang. Kung mo smile ka, biblical man na. Biblical na. Ayaw kayo pagmugot. Pagtanaw akong gingon nga ang inyo karon paglingkod, ayaw na daan mo pag mindset nga ako kriminal si Espinido. No, si Espinido mo ay sigig panghilabot diha sa mga badlongon nga politiko. Ayaw. Ang imong paglingkod diha pabinawa sa blanco haba. Unsa kay tuyo ni Sir Espinido dinhi? Kinsa ba kay ang tuyo ni Sir Espinido dinhi? Unsa kay iyang gusto ipasabot? Para patas na atay hustisya ba? Unya pagkahuman karong Biyernes, magdesisyon na mo og maayo ba og dili. So ako ang ipakita ni. Balikon ako. Ready? Basa. Okay, tanan, mga presidente, na ay presidente ato masakiton. Daghan presidente masakiton. Kita mo masakit na ni, pamutang na ang liog, butangan na og traha sa liog, di ba? Di na makalakaw para di dakpon. Kabantay mo na, kanang mga dato nga ni, daghan sakit para di operasyon, di ba? Ang pobre, sugid prisuhan. Bisan unsa pay sakit. Mamatay ka lang dito sa prisuhan. Pero ako pasabot, investment sa pinaka-the best nga himuon sa tao ang maayong panlawas. Nailang panultihon sa World Health Organization, health is wealth. So, tanan nga maklase nga mga tao, unsay kulor na to. Atong hinumduman, nga ang maayong panlawas, maugunay puhunan sa tao. Kami mga pulis, kinahanglan gyud may healthy. Ngano man, di may makagukod og dakpunon kung masakiton mi. Di ba? Maubitaw na ko, nakadumdum nga, daghay mga CPNP, gusto sa unang panahon nga, munag ko na nga ni ang tiyan, ipasuko na dayon kay, iparetrins kay, maglisod naman og dakop. No, magsiging lang lingkod, hindi naman tawag, paglingkod, mutog dayon. Mo man ang pasagaran dagkog tiyan, pero ayaw sa mo, wala ako magtanaw ninyo din, kaya may dagkog tiyan din to ara sa usamis. Ang importante lang, makasabot nga, health is wealth. Ingon din
although it will become an expense if you don't take time to invest it. Gasto gyud na siya. Kung dili nimo i-invest og maayo ang imong health. Musamot og kadako, pero ingana na ang resulta. At least atong nasabtanan. So, maayo mang padlawas para dili ta masayang unsa kabulahan ang tao kung mauni ang himuon. Ready? Basa. Bulahan ang mubasa. Biblical gyud na, dili na sa relihiyon mga higala. Ayaw tan-awa unsa akong relihiyon. Tan-awa ang inyong gibasa kung asa dapit mabasa na. Kay naamoy kopya ipanghatag, i-recheck na ninyo sa inyong balay. Kung naabag yun na sa inyong Biblia, ang gisulti, gipabasa ni Espinido, dili ko daghan og istorya. Magsampo lang ko ninyo, pero ang pinakadaghan nga akong ihatag ninyo, mabasa, nga naagi mabasa nga bersikulo. Para pagtanaw niyo, pag-ulit niyo sa inyong balay, oy, tinuod ini, oy, di ni tinuod. Okay, biblical. Bulahan ang mubasa. Kamu karon nga nagbasa, o ang naminaw kay di ka basa. Bulahan po, pinakabulahan sa tanan, kanang giingon diha, ang nagtuman. Magsige na tag-memorize anang Revelation 1:3 mga higala. Kung dili nato tumanon, sayang. Kay ang Santiago 2:17 gasulti, faith without action is dead. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Okay, padayon ta. Ready? Basa. Smitobag. Bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Tuman na sad. Tuman gud perminti. Okay. Ano sa anak tumanon pagbasa para mabulahan? Ready? Basa. Maunay mga tarong nga mga tao, mga higala, malipay kung musunod sa balaod kay ang nasukok ang Espinido katurang malinapason. Pagdaan bantayan makha or asa napita ang nasuko kadtong malinapason sa balaod. Pero buotan nga ni ka, malipay ka kang Espinido magtanaw. Malipay ka, muampo pa ka nga sa Espinido tagaan og taas kinabuhi para daghan pag mga mayor nga badlungon makuha. Pero ingana man atong resulta. Kabantay mo kung ikaw maghimog maayo sa inyong lugar, daghay masuko nimo. Pero sige lang, dili nato i-prioritize na importante nga diha sa tubangan sa Ginoo makahimo tag pinakamaayo kay mao ang tag-iya sa atong kinabuhi o sa atong trabaho ang Ginoo. Okay, akong gibutangan ni put God first. Unaha gud ang Ginoo mga higala. Kung unsay imong posisyon, status sa imong kinabuhi, luhod gud. Unsay imong relihiyon, unaha gud ang Ginoo. Luhod ka, pangayog tabang, Lord, mulakaw ko karon, mobiyahe ko karon. Proteksyon ni ko, Lord. Pasaylo ako daan kay iwat lang kung mamatay ka dito, nakapangayo na kagpasaylo. O, wala problema. Ang importante, nakapangayo na kagpasaylo sa imong asawa, mulakaw ka. Nga nung mulakaw, kanang naan na kay Matthew na ba? Ang akong igsuon, nadiskrasya ato ni aging mga tuig, sa ka-retired nga police pod, may siya pasaylo, mayog to kay kuan man kanang diabetic, so kuan, bis kanang nakasulti pas tinuod ba? May itong pasaylo, na akong kuan, mga anak, tagaan, na maglisod po kay daghan man lagi pamilya mo. Pero, di siguro mahibuhong mga asawa, kung ang iyong bana mo practice na daan ba? Tay, mula ka karon day, pasaylo ako day ha. Ikaw na lang bahala sa mga bata, pati kitong sa silingan, ikaw na lang bahala to kung magkaunsa-unsa gani. Buhi agyo day ha. Pangayo pasaylo eh. Kay iwat lang mula ka, di man ni ato ang panahon. Mabanggaan ka. Na ako'y na hibalaan din nga usa ka batan-on, babae, nabanggaan og 10-wheelers. Pila ka tuig nga mga nanglabay. Nagdagan lang diha sa karsada. So usahay din ato ang panahon nga makahatag nato og pagpili nga kung ikaw naa sa Ginoo, ma-change ang imong tanan unsa ang naa sa imong kinabuhi. Pero pinaka-the best tanan, magpili ka og pinakamaayo. Nag-ingon din sa 1 Juan 5:3. Ready? Basa. Og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ato na naghiskutan gapon. Napulo ka sugo, balaod sa yuta, nga 45 kabuok nga kumon nga balaod nga atong gilapas, unya, balaod sa Ginoo nga napulo ka balaod og uban pa. Dili lisod tumanon. Biblical na gasulti ang New Testament. Dili na sa relihiyon. Ang Biblia gud mismo gasulti. Kanang MMB, mao na yung mga version. No, maayong balita. Gibutangan ako na para sayon ra niyo pagsusi kung asa dapit nga version. Kay ang ilahanan nga gigugma nato ang Dios,
Mao ang gituman nato ang iyang mga sugo. Kung nahigugma ka sa Ginoo, nagtuman ka sa sugo. Di ada ta. Addiction. Tito 2:12 gasulti dinhi. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan. Og sa kalibutanong kailibgon nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnganon sa kaugalingon matarong og Diosnon. So kung dili nga inimo nasundon, addiction mga higala nga maoy imong gikanabuhi bisan pa dili maayo sa imong kinabuhi. Ako mabalik bitaw din ako magdagog lain ng mga hitabo. Ang ako igsuon bisan siya sepsis na ba kanang diabetic na ba. Wapot lang ang iyang tiil. Muhangyo pagid siya nga kanang dong paim na ko kuambi soft drinks. Grabing addiction mo na ako moingon ninyo karon sayo. Dili lang ako motuo nga ang drugs mooy addictive ang drugs. Pati ang kaon, bisyo, lay makasagod ka sa imong asawang bantay ka og pagpangabit og lain pero nganong manghilabot pa man gyud og laing tao. Di ba? Ngay ba lumanggid siya nga naay asawa, naay Ginoo nagtan-aw. No? Kanang tungit, magtungit bisag sa no, mga uniform personnel bisag dautan ang pagtungit kay violation na sa national law. Magtungit gyapon sa police station sa mga kampo, naang gyapoy tungit. Nakabantay mo anang addiction? Dili lang siya kaayo gigamit anang addiction diha nga dapita kay medical term lang ang addiction. Pero naay pinaka the best nga word ni atong gamiton mosunod ta ani. So dinhi gibutang ang Tito 2:12 mo kay text nato karong gabi una. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan. So naa day grasya mga higala, dili kay magbuhat lang kag daotan kay maggrasyahan ka, mahimong maluwas ka dili oy. Mooy magtudlo sa pagbiya sa imong gihimo nga daotan. Mao na ang grasya. So dili day ta mo pasagad mga higala buhat lang ta bisag unsa. Hala, bisyo bisag unsa. Inom, hubog, sigarilyo bisag unsa. Kay maggrasyahan rata dili. Atong balik ko na, ang grasya, maghatag ka nato og pagbiya sa dili maayo natong binuhatan. Okay, padayon ko. How is addiction defined? Diri ko sa Binisaya. Dirita. Okay, ready. Basa. Ang pagkaadik, gihubit, isip, usa ka laygay. Nagbalik-balik nga sakit, nga gihulagway sa mapugsanon, nga pagpangita o paggamit sa droga. Bisan pa sa dili maayo nga mga sangputanan, giisip kini nga sakit sa utok tungod kay naglangkit kini sa mga pagbag-o sa paglihok sa mga sekreto sa utok nga naglambigit sa ganti sa pagtagad o pagpugong sa kaugalingon. Kita ta, laygay di na mga igala. So at least ato nang inumduman nga word na antay laygay. Nagbalik-balik nga sakit sa utok. Kamo karon nga naana nga niya, ayun lang mo pagkaguol nga naamoy laygay. Kilaygay mo niya sakit sa utok kay ang ato ang truth man nga mao may define ana sa medical term. Okay, dirita. Compulsive chronic ang tawag dili addiction. Usa ka mapugsanon so maghatag og pagpahinumdom ba. Usa ka mapugsanon, malungtaron, makahatag nato diay na og pagpabilin nga kita naa ni anang mga bisyuha, balik-balik, bisan pa, dili maayo nga himuon. Timan iha, kani atong gihimo karon, at least atong masabtan. Diri ko. Pinaka biblical nga term. What is addiction called in the Bible? Consequently, we need to have a biblical understanding of addiction. Kining gibutan na, dili na addiction. Better called temptation and life-dominating sin. Sa ato pa, unsa ning temptation kining tubag dayon mo diha. Tentasyon. Mura gyapon no? Mumaora. Temptation. Tentasyon pagkatapos kanang nagpabilin, unsa na siya? Mas maayo nga gitawag nga magpagtintal sa sala nga nagmando sa kinabuhi. Basta timan ina na nga mao nang duha. Dili addiction lain nga term pero susama sa addiction nga akong gida para ninyo para mas dali natong ma-identify kung unsa nga sakit nga makaingon ta nga nganong di man tagid kabiya. Nganong di man gud ta kabiya mga higala. Muingon ta nga sayon sundon ang balaod. Pero nganong sige man tag panguha og kamunggay nga di ta manangid sa silingan. Kawat man na. Nakabantay mo ana?
Unya, manguha sa to, puwak nga lubi, sige ka, patid-patid. Di mananghid sa silingan. Kay ang elemento sa kawat, o sa gani, dili imo o way pagtugot sa tag-iya. Kinaiya mga higala nga addiction nga imong gigamit, gumikan ka ikaw ni ana nagtubo nga susama sa imong ginikanan sa imong pagpadako. Okay, dili ko. Question. Nganong gidili sa mga katawan sa Ginoo ang mga bisyo? Tubag, basa. Kay mahal ang iyang pagpalit kanato, busa gamitan ninyo ang inyong lawas sa pamaagi nga madayeg. Okay, akong pangutana, kamoy tubag basa sa Binisiya. Nganong, unsa to'y pangutana? Nganong gidili sa mga katawan sa Ginoo ang mga bisyo? Gumikan kay, number 1, templo sa Dios ang atong lawas. Dili na pod ni iya, dili na pod ni ato iya. Mao nang realidad, mabasa. Pero nganong kita may magbuot? Nakabantay mo? Na? Ambot, mamatay ko job kung di ko kakaon o karne. Kanang imong pagkaon job, ambot na lang, mabuhi baka ko ana. Uy, siya'y magbuot. Wa niya huna-una nga kanang iyang lawas, dili iya. Pero kung naka-mindset ka nga dili imo, o niya ang tag-iya, ga required, nga kinahanglan na kining lawas ka naani mo imong ampingan, imong sundon to. So why ragod panghuwag sundang panghuwam, martilyo o hatsa, iuli nga gibang. Amot, makasugod, makausap pa pagkaguwam. Dili imo. Mga higala, timan ina, i-mindset na to karon nga ang 1 Corinthians chapter 6 verse 19 o 20, gasulti ka na to, gapahinumdum ka na to, nga dili na ta. You are not your own. Because, unsay giingon diha, kining lawas, dili ato, kung dili iya sa Diyos. Kay templo kini sa Diyos. Okay. Akong idugang. Ang define sa mga vices kanang mga buluhaton or mga bisyo, gaingon din ni sa Bisaya. Ang bisyo nagpasabot usa ka immoral o daotang bisyo o buhat. Sa ato pa, apila din ni ang bisyo sa pagpanigarilyo, pagpangita og asawa, kanang mutan-aw mga paa sa silingan, unya magmalisya, no, mga pagpangawat, kanang pagkaibog, apila din ni mga daotang bisyo buhat. Kini nga mga bersikulo sa Biblia discovery sa mga bisyo sa pagpasigarbo o garbo, kakuripot o pagkasalingkapaw. Okay, diri ko. Si Sidney Cohen, Dr. Sidney Cohen, kasulti din ang alcohol bilang ang pinakamapanganib na gamot sa mundo. So, alcohol, kanang bino. Iyan ang study. Pero dirita sa mga buloton, unya, nga himuon sa balaan kasulatan pag-identify. O sa masamang epekto ng alak. At sa kasabot na mo anak, hindi na mo madugay anak, nakaibalo na mo kung alak. Pero kung sige good mong inom, sige lang, patswerte-swerte malana. Basta atin ibalo mo nga na ay epekto nga dili maayo. Question, unsa bay makadaot sa atong lawas? Unsa makadaot sa atong lawas? Episo 5:18-19 atong dunganan og basa ang Bisaya. Ready, basa. Paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu o sa inyong pagsultianay, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno o mga balaang awit, awiti o daygan ninyo ang Ginoo sa kinasing-kasing gayon. Mo itong primero ta nagsugod, kung nakainumdum mo, nagkanta ta og ancient words. Nakabantay mo? Kanang ma-feel na to, mga higala nga, tinuod gining pulong sa Ginoo. Akong balikon, ayaw mo paghuna-una sa og relihiyon. Kay ako nagtuo nga ang tanan relihiyon gatuo sa Ginoo. Gatuo sa Ginoo, gatuo sa Biblia. Mao nang moingon ako ang ako mga labaw nga, okay lang yun Job pag dasal mo. Isa man lang Panginoon natin. That's true. Pero ako ipakita ninyo, tiwasan ninyo din kung lahi ba ang Ginoo ni Espiritu, ako ipakita ninyo nga lahi ang akong Ginoo. Paminawan lang yun ninyo para moingon mo sa birnis mga, ay, nagpataka man Espiritu pagsulti. Ay, maudi ay. So, ato lang padayonon. Ancient word. Nga akong gingon gini atong gibasa, pagsultianay awiti og daygan ninyo ang Ginoo sa kinasing-kasing gayon. Mga higala, ako gaingon nga mas makasasala pa ko ninyo. Bisag asa ko magsultiana. Mao bitaw nang akong gi-recognize nga makasasala ko, muduol gyud ko sa Ginoo kay iwat na lang ng atong maestro. Pagbalik niya ba, magdama nagbulpin. Tumoy bulpin bawasing mapasaylo na si Espiritu kay mo man itigda sa akong libro mga bag kung musuod ko sa
room, pasabot, maningkamot ba? Nga makapasar ko. Di man kumaing pulis. Di, basilan, di yung kumaayo nga pulis. Kung training mga higala, tanaw ninyo akong uniform, wag yun ni schooling. Grade 1, section 10, ragon ni suspenido, pero maningkamot ko nga maduol sa Ginoo. Kay akong giangkon, nga ako makasasala, o niya, wa ko inahot. Pero ang pinaka-the best, kung kita, dili mag-agad og relihiyon, ang pinaka-the best, kung kita, tanan nga mga tao sa Pilipinas, mag-agad sa Biblia, sa pulong sa Ginoo, magkaisa kita. Atong padayonon, gaingon din sulti nga maghatag kanato og pagka hatag o gigayon sa atong lawas, kay mao man ni atong puhunan. Pangutana, unsa bay makadaot sa atong lawas? Ikaduha, Job 41:19-20. Ready, basa. Magdilaab ang iyang baba og manglupad ang mga aligato. Manggawa sa iyang ilong ang aso sama sa aso sa tubig nga nagbukal diha sa kulon og sa sagbot nga gidauban. Unsa man na nga bisyo? Sigarilyo. Biblical na, dili sa relihiyon mga higala. Katong kaniha, hubog-hubog, makadaot, di ba? Inom. Di nga nito hubog-hubog lang, daghan. Kini, magdilaab, sigarilyo. Unya tanawan ng naong. Nakabantay mo sa atong health. Dini, dong, sa, bok, sa, di ba sa atong naaritsyo na ay musod ka diha na ay mga baga nga sa mga nanigarilyo. So kami mga pulis, aware gid mi ana kay naaman na makita magudi mo nga dili na unsay relihiyon ng natong rural health. Ang atong World Health Organization dili na relihiyon. Nagpamatuod sila nagtuon kung unsay mga kahimtang sa maing panlawas. Makita nato na unsay resulta. Kamo na lang magbasa-basa diha, kalit-kalit na lang. Unya tan-aw ninyo na unsay resulta. Mauna ang sigarilyo. Kaya ang banglawas may atong iskutan, addiction. Adisirta mo adto sa Biblia, unsa ang mga vices nga kinaiya nato. Sama ba sa mga kinaiya nga gihimo na sa balaang kasulatan nga naa nato. So kita kamo nga moingon ta nga awa makumanigarilyo. Naay mga kinaiya nato nga susama sa ninigarilyo. Okay, padayon nako. At least mauna ang kahimtang. Mauna kahimtang sa addiction. Panigarilyo. Makahatag ka nato og kalainan mga higala kung unsa ang kahimtang pila ka minuto ang pagpanigarilyo. Pero ingani mga higala, ako mangyo ko ninyo. Ayaw mo pagpangluod. Kung manigarilyohay mo, panigarilyo gihapon mo sa inyo pagbalik. Ako naman na, total di man kita parinti nga, mamugos ko ninyo. Sigarilyo lang. Ano man di, kasi magbuot nga inyo mo ng kwarta. Di ba? Ala, sigarilyo lang. Mao din na kan Joby giingon. Nadugay na noon ko, kumuundang ko, mamatay na noon ko. Sige, kay imo man ang ipakaslan. Padayon na na. Wa man tay problema. Di ba? Kay total, imo man ang kwarta. Ang importante lang, the best sa tanan, nga ikaw na inform. Law enforcer, to serve and protect. How can I serve you? How can I protect you? Kung di kumusulti ninyo sa tinuod. Di ba? Bisan ka na lang. Ayaw na paabutang nga magdinak pa na ita, kaya ang National Law sa 9211, gahatag o pagpasabot, gadakpon, dili pwede manigarilyo sa pampubliko nga lugar. Paabot ba kadakpon para kamundang? No. Karon pagstorya nato, mao nang atong apilan o Ginoo. Okay, padayon ko. Mauna ang hitabo sa panigarilyo sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, nga na lahat, at mo, bati lang po mo ba nga? Ay, mo di ay no. Dali o na to, kay basig kuyapan mo. Okay, pagpanigarilyo, epidemic. Sigarilyo, ang atong balaod sa 9211, mga higala, gahatag o kalainan nga bisan ang third hand smoke, fourth hand smoke. Mas delikado ang mga bata na nakahingos nga wa manigarilyo kaysa nanigarilyo. Ngano man gyud ngano mag-uol man ka, ngano masuko man ka badlungon, nga usa man ka nga murderer sa inyong pamilya liba kang patyon nimo imong mga anak nanigarilyo ka sa gawas pag uli nimo sa balay. Ang kaproblema mga higala sa ako nakita, naamo ko yung mga kauban nga pulis. Kuwang sa information ang mga tao kada balay. Dapat gyud adto una sa mga taga-health. Pasabtong gyud nga ibalo ka, ikaw mamatay tao ka ha. Kung padayonon nimo ni, pasabtong gyud nga ikaw ang murderer sa imong pamilya. Wala man kay sensya nga manigirilsod sa balay. Bisag mga tiguwang na. Naapo na sa mga opisyal, sa mga opisyal, mga pulis, mga uniform personnel na agyapon. Kusog kay manghigos, hingop sa sigarilyo. Maura ni sila pares-pares ra ana ka kusog. Kita ka? Bisag mga anakan, hala, hingos, mabuhot-buhot. Huwag yun maghuna-una. Kung maayo ba o dili. Gawas ana, kita ninyo. Ang lawas sa tao, mga panglawas mo na.
Sayon-sayonan pag samad-samad, tatuan, bisag unsa na lang. Sa may tato, ayaw mo pag kagool kay may tato naman mo. Karon pa mo kabasa ana, ayaw kagool ha, ayaw lang kasuko. Padayon na lang yung tato, katungwa pa magpatato, ayaw nagdugangi. Ayaw nagdugangi. Kay basig mga daot na mo inyo nang pinido ba, hambugiro gan sigig panawin ng tato. May bagwapo. Ang ako na lang nga at least sa kahibalo mo nga naa di sa Biblia na nga ayaw nagdugangi kay exemption ko no paghatag og giyon nga wa makasabot ang tao. Mga karon kasabot na mo nga oy di ay maayo atong hugahugawan ang lawas nga dili ato. Naa may mabasa na ang Leviticus gasulti diha 19:28 nga dili gid samaran, dili tatuan, dili drawingan ang imong lawas. Okay, dirita. 1 Pedro 3:3 ngantos 4. Ready? Basa. Dili ang pagpanindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulob sa mga mahalon nga bisti maoy makapaanyag kaninyo. Apan tinguhaa hinuon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo, katahom nga walay paglubad nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. Kinaiya. Mga babae, sorry ha, sa mga akong tago-tagoon unta na ba niya kinaiya magyapon ang kinaiya gyapon nga bisan way kwarta magpagwapa gyapon para inon dato. Hala, bisan na mungingin ang naong balab lipstick mamukad na ng simod. Mangutang na lang ukay-ukay para gyud isinina kay motambong sa kuan dili mo simba kung dili bag-ong sinina mga higala. Kuha magkita ninyo kung sa color sa inyong buhok karon kay hanap-hanap na may akong mata. Pero pasaylo lagi ko mga higala. Mga ana-ana bitaw ko para di gyud kay maklaro. Kamo na lang mantigo ana basahalan ninyo atong dugangan usa para matiwas. Mao na yung makahimtang ba? Kay mga gwapa at sige lang basta gwapa. Pagtaod gyapon mo. Kanya ng mga mahalon sa mga nakitaan diha. Ayan na magtanaw kayo. Diri lang ta. Kanang buot usab atong basahon. Ready, basa. Usab ako nga ang mga babae maligdong o magtinarong sa ilang pagpamisti. Kinahanglan dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan o mga bulawan o mga perlas o magamit o mahalong mga sapot. Hinunoa magbuhat sila maayo nga mao'y angay sa mga babae nga nagpaila nga Diyos nun. Kung kamo mga asawa, mga kabaynaan Diyos nun, ayaw na mo pagsyot og pinakigol. Naun sa mairabag puti, away kagid na itom-itom pas lisod na mga igala. Kamo rin nag-among-among nga mga daot ang silingan. Uy, tanawa, unsa kuno. Bisura po na ni kuano ni Strawberry. Basta ako, dini wa gyud na ako kita ninyo. Pero to ara gyud sa samis ka ng mga buhok nga kulong istriton, ang mga istrit kulungon, na ay mga ang way kilay kiskisan butangan og lapis. Grabe mga gala no. Dili ang pagpaanyag mapakita nimo sa imong appearance no. Mapakita nimo sa imong pagka-Diyos nun sa kasing-kasing mga kababaynaan. Alam mo bawas sa taslaki ha. Bawas sa ta. Sumauna ang kahimtang nga maghahatag ka nato og pagpalayo gyapon nganong kurap ang atong mga bana nga nagtrabaho. Ngan even though sila na ay Ginoo pero gumikan sa demand sa mga asawa. Bisag polis, daghang kong mga kaubanan nga grabe yun. Parehas na migsweldo, parehas na migranggo pero maniguro kay ngano man, daddy, mag-meeting mi daddy, mga bag nila daddy, ang ako ra gyud mo ay kuan maay tag Prada daddy kanang kuan kay mauwaw pud ko daddy nga daddy pamurabag na ay kabaw bisag kanding ani wala. Lisod. Pero tan-aw nimo paggawas, uy asawa ni kuano kinil grabe uy. Guwapong sakyanan hinuwam ro di silingan. Wa gid pud makay ngano man naa pirmi ang garbo mga higala. Pero hinumduman nato dili Dios nun. At least kita na kay balo na karon nga ay mao di na day pag uli ninyo day. Unsay tinuod day dawato nato day. Pero lisod po day di ka mag-toothbrush kay malain pud kung di ka mag-toothbrush. Simple raman. Toothbrush ud panagsaon niya. Pagwapa na kanang imong kilay nga baga-baga tupit korte-korte higamay. Ana dugangin lag og Mongol na berto kay baga-baga man ang agi. Pasabton lang po. Ayaw lang po kay mag-uga na gyud imong naong nga. Uy, gusto ko simple ra. Ayaw po kay wala mo tagad nimo diha. Ang importante nga dili ta magingana makita ang mga kabaynaan nga kung mulakaw nausab ang mga figura. Oy, mga asawa, akong balikon naa ni G. Naa ni sa nagsalida, salida. Murag karaan di ba? Kamo diha nga naminaw nagtanaw.
Inang inyong mga asawa nga, day ako ang pagwapahi. Ayaw na akong silingan kay wa na ligo. Ngano man kumugawas ta sa balay mga asawa, may buong mga ang bana nga, hala pas kaligo niya. Grabe gyud. Nya paglakaw, asa man ka day, dali man ka mamalingki. Pero grabe gyud pagwapa. Imo inong nga day, di ay imong bana. Ako imong bana, may pagwapahi, ayaw ang silingan. Kay lisod na kung imong pagwapahan, unsa may resulta. Ngano kung naa ka sa bayday, wala gyud kay ilis-ilis, kanang duster nimot niaging buwan pa na. Wa nga ni kay brabra. Wa lisod kay naa ra ka sa balay. Dili hinumdum ninyo. Ang beauty, ang pagpagwapa makadugang og respeto sa imong mahal sa kinabuhi. Nakabantay mo bitaw mao ang mga laki, biyaan na lang usay ang asawa nga love kayo sa mag-uyab pa. Kay nagtan-aw siya, wa naman di naman ni asawa. Usay iya ng nanay, kay kusog-kusog kay masugo. Ngano man naa diri sapatos, ngano ibutang dito? Sige nay, bitaw nako. Mananay na lang madugay. Unsaon pagkaibog sa bana nga nanay naman ka, kusog ka manghurik. Pero ikaw na adiha, dong. Hinambid ka nga sinaw kayong agtang. So, makita gyud ang pagmahal sa imong bana. Dili gyud ka mausab. Kay ngano, humot gihapon bisag naa sa balay, nagkuan ka, nagdungag, nagluto, purma na kadaan, niya magluto ka, naa na kay kuan ka ng tabon sa dughan unsa na? Ipron. Mag-ipron ka. Kay para ipron matabunan ang imong dughan diha, di mahugaw pero ang imong likod pagtanaw sa imong bana, day di sa kamo trabaho. Usay kay makahatag na og idea. Pero pagtanaw sa imong bana nga ang imong buhok nagkagkag unya, ang baho nimo ipikasin gihapon. Lakaw ang bana. Kinsa mamay lingion, magdali pa ngani kay sa bana mga kabaho na ko asawa. Ang baho ipikasin karon ugma mintol ko na pod. Unya omega painkiller na pod. Asa may maibog mga higa. Oy, tanawin ninyo. Kung unsay inyo pakita sa imong bana o pares, ayaw ginyo ninyo usba. Madugay na, makaanak nag-usa, mangutot na ka sa tubangan. Wa na, kita ninyo, wa na batasan. Pero sa pagsugod pa, balingdagan sa launan, pangutot. Pagbalik, wa na. Tutagoy-tagoy na dili, uy. Pirma minti na, mga higala, kay mo na nagdaog, bida. Sa tanan na, okay, atong basahon. Deuteronomy 22:5, ready, basa. Kamo ba? Makabasa nga ni mo dihag sibag sa inyong nauna, mga tawa dahil mo, klaruhan ninyo na. Biblia na ha, dili kang espinido na. Biblikal na. Nagpasabot nga pagpatubo sa inyong anak para ma-street siya nga tarong sama sa gikinahanglan sa Ginoo nga duhara ang gihimo sa Ginoo. Babae o laki. Hatag pag kaniya ang gamit sa pagkalaki o sa babae. Ayaw tagain yung higala nga at tagain nato og atong himuon na noon nga wa man ko'y laki. Ato lang mga tanawaw gaingon diha kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tao nga magbuhat sa ingon. Imong taasan og buhok kay imong anak laki, imong gusto babayhon. Uy, tanawan niyo kasilagan sa Ginoo. Ambot kamo nay bahala sa Ginoo. Tali man tagid parinti. Kamo nay bahala ana. Okay, addiction. Balik ta. Kabantay mo, bisag nagkaon cellphone. Moabot ang managtiayon, iyahay na managtiayon takilid. Na ay TV gabli, halbla, wala pagkaligas, wala. Pero ang asawa po, di dayon matagad, mangita gudayon og ligas. Dad, asa man tong imong kuan, cellphone. Da ang laki pod kay di mo sugot kay naa may atong balaod karon nga individual na, dili nimo pwede hilabtan ang butang sa imong asawa og sa bana. Di na pero ang tinuod nga bana, diha na day. Basahan na. Di ka ako cellphone to aras opisina ng usa. Bahala na ka diha. Di usay, bantay ba? Yung mga asawa akong giyon natin, kung yun na, bantay yun. Mukalit ko na ang inyong mga bana, nagtrabaho sa opisina, kamo nagtanaw ron. Sulunga dayon, ang inyong opisina, tuwa dayon to, mura kang intelligence ba? Asa napit ang opisina sa kumbana. Lungka ba yun ang mga hunos ka ng naay sa ilam yun nga, taguanan nga butang cellphone, nga dikit-dikit lang, ano mo nagpusil ba? Naa sa ilam sa lamesa, dikit pangap kapag yun, na pagdag detektor. Kanabitong naay security nga magdaog sa amin, nga mura kag dagda o naay mga sakyanan mo agi, magdagyo ka dito sa opisina ana agud una gyud. Wa nga ni kay makitaan nga mga cellphone nga gibutang sa imong bana. Buutan na gyud na imong bana. Lagi. Sugdan ninyo ha, ugma sugdi kay ting trabaho man. Wa koy labotan na mag-away mo ha. So addiction. Ang cellphone, addiction gyapon na.
Nakabantay mo, di mangaon ang mga bata. Grabe, addiction. So, laygay gyapon na. No, mga buhat nga makadaot gyud sa tao sa tanan ng mga panginanglan. Tan-aw na to. Dili na mag-away pati ang amahan imbis kay mag-istoryahay kamo isdong kumusta man kadong day. Ang asawa managtiayon ihay na. Unsa man na imong klase day? Unsa man wala. So akong gibalaod na sa ako apo dili ko banda. Kinahanglan mangaon ang cellphone to as layo. Istoryahay ta kumusta? Kaon paspas kaon. Hanala paniguro pagkatog alas 9 igawas ang cellphone sa kwarto. Tug ta tanan alas 9, alas 10 ngadto sa alas 3, alas 4 ta mata. Balaod gyud. Kay ngano man naa pa mo sa akong balay. Wa pa mo'y sweldo, wa pa mo'y kapalit og load, sunod mo nako. Paghawa ninyo sa balay, go. Wa ko'y pakialam. Basta importante kaming duha mama mo magkasabot kay hangtod mo balik ang Ginoo, kita rang mag-asawa ang magpabilin, magkuyog. Way lain. Kanang mga anak, gihimo ra na nato para ihatag sa laing tao na. Wa mo gilain. Na way mga batasan ng silingan, nagwapa na imong anak, huong-huongon pa gyud. Ay, anak ni mayor ni, ikaw po, sige, mayor ko na. At least ato lang merkado o sa kamerkado diha. Kung way lain. Pagkahuman anak, mubiya na nato. Nagpabilin mga higala, kamura gyud mag-asawa. So why nga dili mo magtagdanay? Pagsabutay magtiayon, ayaw ninyo ihikaw na. Kay kamura gyud kawot sa likod, kawot sa tangkugo. Mag-asawa na gyud kay mauwaw nga ni ka magpalabas sa imong brief sa imong anak. Nakabantay mo? Mga dagko na mga anak, mupalaba pa ka sa imong panty, inahan, dili oy. Kay mauwaw ka, pero ang abana o asawa, baysan pag way, sa kabuan, way laba-laba na, laban na sa asawa, way uwaw kay, way uwaw. Kana dili mauwaw ba? Sorry ha, hindi ako sinultihan mo. Dili mauwaw, kay nga naman, magtiayon man. Nakuha ninyo mga mag-asawa, kini atong giskutan karon ba sa mga kinaiya, nga maghatag ka nato pag-atiman, bawal, di na ni maayo, kini atong sundon lab. Kay mo balik ang Ginoo ingon si Sir Joby. Kita ra gyud magpabilin duha. Way lain mga higala, mao nang gitambag bitaw nga pinakadabi sa tanan kanang paghoy-hoy lang dong. Kanang kuan dong. Sulti ra gud ko dong kung unsa imong gusto dong. Sulti ko dong. Ayo pagkauwaw. Pero bantayan niyo ang mga bana mga asawa, maulawon gyud na. Kuan ra na kanang murag naara mga bira. Dili gud musulti ba? Ang mga asawa pod kamoy musulti dong. Kuan dong kanang sulti niyo yung mga bana pa dong pag toothbrush dong ayo si toothbrush ko kay baga na gyud kaki dong niya kanang ilok kay grabe yung baho anak kanang ilok bitaw nga murag lupad na lang kwak ni tay kuwang. O dong ikaw pod nga asawa magpalit tayong kaog. Rexona unsa ba? Kanang mga limonsito sugbahon nimo kung gahit na gyud sakit na kayong baho. Sugbaon nimong limonsito, hiwa abot tay asin, inudnod sa ilok. Buwa na, mawa na, makawa. Di na siya kwaknit, kabog na nay agi. Ang importante, gamay-gamay na lang. Laktod pagkasulti mga asawa, arigla na ng imong bana, palitis sa iyang gikinahanglan. Para pagtanaw nimo nga, kuyo ka, dong, mo-graduate ra ba atong anak, kanidong imong sinina, gamita. Mao ni imo dong, niya, pagpatupi dong. Imong sultin, ayo siya pagsagdi. Kaya ang uban na lang silingan mo ingon na, pre, nang ano makaong patupi, pre? Patupi, pre, kay lain mong buka, wak mo ko inan inday. May pa mari, kay ingon pa kanako, no? Tanaw. Ato na siya magpatupi silingan. Wa na. Kay ang tao, asay maayo mo tagad, mudritso na unya ikaw asawa, sige ka, unsa may daganan sa imong bana? Di adto dito siya pirmi kay maayo magtingog. Hoy, pre, gipaningot ka. Pagtrapo. No, pagkaon di day kuan ni. Kaon nga may. Uba na tanan, wa na. Mao nang mga higala tan-awan ninyo ang sitwasyon. Ang atong giskutan dinhi partig addiction. Hinumdimin ninyo bisan pa sa ng pagpangabit, pagpanghilabot og lain. Gumikan kay addiction ang tao, gumikan anang lust. Lisod gyud. Lapaso na la ang balaod sa Ginoo. Okay, dugang ta. Ready, basa. Ayaw ka mo pagsunod sa mga gawi sa mga tao na ining kalibutana. Tuguti ninyo ang Diyos nga mubag-o sa inyong hunahuna, aron wasayra ninyo ang kabubuton sa Diyos kung unsa ang maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Way lain makausab nato ang Ginoo ra gyud. Mao nang unsaon na pag-usab? Luhod ta, Lord, na ako'y kinaiya nga di gyud maayo, Lord. Manulti ko sa akong asawa, bati kog sinultian. Usba ko, Lord. Nganuman dili mo balibad ang Ginoo, nganuman kay ikaayo man nimo. Mobalibad na ang Ginoo kung mangayo nakagbutang nga dagko nga di na angay nimo.
Pero kinaiya, Lord. Tungang gabi, alas 12, luhod yun. Lord, ako, mga asawa, Lord, usban ang kinaiya kay magsilos, mangyog ko, kay sakit man ang silos. Magsilos ko, makita ko sa akong bana, makasimot ang kong humot. Nga no, maguna-una mo dahil ko nga perfume sa akong silingan. Lord, usbag yun. Timan ang silos naaman na sa mga asawa, naapod usahay sa mga bana. Unya ka ng silos, sakit na, makamatay na. Dagay silos nga, gipatay na lang kay silos siya. Way hinungdan. Lain ang away, ipaagi nga to sa silos niya, bisan gamay ra, ikasuko. O, isa ang mga silos isa. Ay, aptikan nila. Uy, wag yun din eh. Grabe, biliban ako ning bugo. Brad, sa drug. Wa ko'y nakitaan nga mga silusa. Ayaw pag-isa ang mga silusa. Ayaw pag-isa. Na, mas grabe day. Sakpan ta na mo. Yan lang. Okay, pangutana. Ready. Makapabright ba ang Bino? Di ata. Mabright ba kayo? Nga nung mangin-English maning yun o. Yun o. Dagay yun o nang, di ba, nakabantay mo ana? So, English mo lagi to. Nakainom. Tanaw na to. Tanaw na to. Ready, basa. Ningon ang Ginoo. Ang Bino nagwagtang sa maayong panabot sa akong katawan. Unsang Bino? Nagwagtang sa maayong panabot. So dili day mo bright. Di ba? Okay, tinuod na. Okay, atong tan-awon ning usa. Nag-ingon din ni, pila ka mga tao ang namatay sa alcohol sa kalibutan? Gikan ni sa World Health Organization atong gikuha pero ako lang abat tiyang kay para di mo mahibalo. Okay, mao ni ang Bino. Smile pa. Mukanta mga higala bisag yabag. Wa na iuwa mo. Di na ba manghatag sa microphone kay iyan na tanan. Wa na mo man ay makainom. Tanaw na to kung maayo bang panabot. Di apoy way ngipon. O di anasad. O kita ninyo nagtuwad. O niya, di apa gyud nagtambling. Mao nang hubog ha. O di apa. Di apa gyud kinsa silingan ni dito taga Bugo ni sa dito akong i-picture ang gabi wa masailing ako, dito lang si Selawm. Karon, tanawa na. Pangutana, maunsa man ang tao kung makainom sa Bino? Ready, basa. Dili kayo mabasa sa mga bungol. Di kayo madungog. Dungan ta. Ready, basa. Ang Bino makahimo kanimong sabaan o buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Kanang RCPB, revised Cebuana Popular Version na. Maayong balita na. Kung muuli mo, tanawa kadili man tanan parehas ang gimining ang pagsulti. Pero kani nga Biblia, gigamit na sa Roman Catholic nga akong gigamit. Para majority man na nga relihiyon. Para inyong mabasa diha, bisag ang pulong sa Ginoo na ana. Biblia na dili sa relihiyon. Ang Bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Tinuod na, dili. Atong tanahon. Di atong basahon. Napulo ka binuhatan sa hubog. Unang binuhatan, ready, basa. Maghilak, kawalay hinungdan. Tinuod, dili. Ikaduha, manghatag og advice sa kauban nga otro po dubog. Ikatulo, mukanta bisan yabag. Ikaupat, mutawag mutik sa X. Uy, ikalima. Tayo ba kadali? Mura magnangundang magbasa ka mo, baka naigo man siguro mo. Padayon lang magbasa, kay para makadungog ang imong silingan. Okay, ikaupat, ikalimata. Ready, basa. Magbalik-balik ang istorya. Tinoo, dili. Sige. Ikaunom, ready, basa. Magsigig, pakyot sa manglabay. Tinoo, dili. Nganong gamay na malay mo tingong tinuod. Okay, di ata si kapito. Ready, basa. Mahimong dato, kusog na mo gasto. Primero pa pagpatangway, awa ko. Sorry kayo, wa agad. Time na ka usa ka duha. Day, berpo day, duga pa. At kuan, dugang, wa na kay hubog naman. Unsay gingon diha? Mahimong dato kung kusog na mo gasto. Kay hubog naman. Basta hubog na. Ikawalo, ready, basa. Istorya ang kinabuhi. Abi nimo sa unang panahon ako na. Mao ni sa una, ako tong apuhan. Grabe, tinuoda dili. Sige. Lepadayon ta, ikasiyam. Ready, basa. Muhigda sa kaugalingong suka.
Dili na tinuod. Tinuod na, dili. Ha? Unya, higupon pag igunom. Patay gugong agi. Dam, wala, labnit ng agi. Okay, muhig na. Ikanapulo, katapusan. Ready, basa. Inig, kabuntag, magluya o magbasol on sa, unya, mo promise na dili na jod mo inom, pero sunod adlaw, hubog na pod. Tinuod na tanan? Mauna ang Biblia gasulti nga ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Pero nganong naa magyud mo balik pag inom gikan karon? O gikan karon. Nahibalo na, pero akong panghinaot kamo mga bright man ni sa bugo. Bugo. Mga di ba? So kay ba ako kay hinay kay ko dili ko fast learner kanang slow learner ko. Mga taga-bugo man mo. Ako nagtuo nga bright mo. Kanang inyong gibasa ba? Mga sample na sa akong na-obserbahan ba sa mga tao? Kami pulis, nakasabot man gid mi kay naa nga ni hubog nga among masugatan. Ikaw, hubog ka. Istitan. Kay mahadlok man siya dalon sa presinto. Hindi hubog, sir. Ikaw, kinsa may nga nimo? Kung hubog ko, sir, kung sa may ilaw na nimo nga hubog ko. Pangutan ako, kinsa man ko? Pulis ka, sir, Sir Juby. Ako, sir, kinsa man ko? Kinsa man ka, sir? Ikaw hubog, sir, huwag ka kaila. Uy, balihon ba ta? Balihon ta? Hubog yun. Unya kay ang gaba sa pulis, naadayon, ang pari, ang gaba, dugay pa man. Binuangan ni mong pulis, piti, dayon kay gabaon man ang pulis. Mao nang ayuhong gid pagtagad ang pulis, istoryahan og maayo. Para dili magabaan ba? Ayan naman, piti dayon. So makita na mo nato kung unsa ang mga kasagaran nga hitabo sa buang. Pero di naman na mabuang kay hubog-hubog naman lagi. Arita, unsay may hitabo sa mga palahubog? Isaiah 5:11-12. Nana. Di ana. Sayo-sayaw na no. Mo na tang atong historya atong sundon to ha. Ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Okay, ang alaot pulihan nato unsa nga nato ipuli ana? Alaot looy? Way swerte? Looy, way swerte, alaot. Looy ano? Looy lang. Looy sa takay mo bo. Ready? Basa. Looy kamong masayo pagbangon sa buntag aron makainom sa isog nga ilimnon. O kamong magtukaw sa lalom nga kagabion hangtod mga hubog. Padayon, sa inyong mga kumbira, ana ang lira, ug alpa, tambor, plauta, ingon man ang bino, apan wala ninyo panumbalinga ang mga buhat sa Ginoo, ug wala ninyo tanawa ang iyang mga gihimo. Karon nga gihimo. Padayon ta. Ready, basa. Looy kamong mga hawod sa inom, og dili mo sibog kung nagitog inom. Looy mga gala, alaot. Karon nga nahibalo na mo. Akong panginaot na mo uli mo unya. Gamay na laim na. Kuan saga kanang ana-ana ba kay masig mauhin na mamatay mo nga ni undang dayon mo. Unya pasangilan niyo Sir Espinido. Sir Espinido man gadli. Tunga sa sir. Mga sa Bernes, kamo na magbahala kung ibalik niyo yung usa ka litro. Ang importante na hibalo na mo. Okay, question. Angay bang higalaon ang mga palahubog? Grabe no. Biblikal na Ako siguro higalaon siguro kay looy pod. Atong basahon. Tanaw na to mga palahubog ni. Basahon na tong Bisaya. Ready, basa. Ang buot kong ipasabot mao ang dili makigugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon. Apan makahilawason o hakog o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o tigbutang-butang o palahubog o kawatan, likayibisan ang pagpakigsalo sa maong tao. Ang paghigala siguro pwede, pero kanang pagkuyog-kuyog, kay the same feathers flock together, kung makuyog-kuyog siguro kadili mayo, kay makainuman ka. No? Pero kung ang paghigala, higala sila. Oy, pasensya, bay ha, pre, pasensya kay di magyud ko mo inom. Ako magkuyog-kuyog sa ako mga opisyal, dili ko mukuyog. Pero sir, ako'y bantay dire. Ako'y driver, ako'y magbantay, inom lang mo diha. Malipay po sila, kaya ako, anaw man ko. Ako'y bantay, o niya ako'y mag-drive. Malipay po sila nga, dili tanan. Pero naagay opisyal na akong mapugos, dili man ko masugot yun, sir ayaw. Kay kung mahubog ra ba ko, manumbag ko, lison man kayo.
mahubog ko niya nagsulti na ko doon nimo nga manumbag ko kung mahubog kay makalimot man ko nga ikaw ako opisyal. Niya ang importante nga ayaw na lang kay total ako may gwardiya nimo. Sigurado safety ka. Pero dili gid maayo kuyog-kuyogan ang palahubog. Biblikal na. Unsa na gingon? Makigugoy-hugoy. Grabe man na kalawong nga Bisaya, di ba? Makigugoy-hugoy. Kita nimo na nga dili gud ipahigala. Pero kita tawo raman, natural na. Pangutana, pwede ba tilawan o hikapon ang bino? Grabe gud nagpalayo na gid tano, dili mo inom, tilawan. Pag tilaw na lang, atong basahon na, tanaw na to ni, kalamihan na. Mao man ni pag bubasa kuan ba kana na ang tuba. Okay, atong basahon. Bisaya, ready basa. Ayaw pagkupot ni ini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap niya to. So, kamo lay magbalansi ha kung unsaon. Dugang pangutana, okay lang ba tan-awon o tutukan ang bino? Pagtanaw, oy, nag-ingon advice diya, tanaw na to. Ang bata, ang tutok, no? Ngayon hanggang tingin na lang tayo. Wa naman, kaya di naman tapoy di mo painom. Di na tapoy di mo kuyog. Unsa na atong resulta ni? Maghikog lang ta. Tanaw na to. Ready? Bisaya, basa. Ayaw patintal sa bino bisan pagpula na kini kaayo. O madanihon kaayo, hawot kaayong tunlon. Bisan imo pagtanaw, ayaw pagtanawa kay matintal ka. So ikaw maglikay na lang ka. Para di ka kainom, likay na lang. Mao na yung mga pamaagi gud nga para malikay nga di gyud ka mag-inom. So bawal na. Pangutana, unsaon man sa pagbalik sa Ginoo ang mga palahubog? Pagbalik sa Ginoo, unsaon man ang mga palahubog? Mga palahubog, mao na yung resulta. Avoid this, dere. Nahom onogis. Bisaya, ready, basa. Sama sa mga sabpinit o sa uga nga dagami, ot-oton sa kalayo kamong mga palahubog. Unsay ot-oton? Sunogon? Mao na may tabo. Biblical na, dili na siya sa relihiyon. Mao nang makabantay nga ni ka nga naay mga tao nga dili mo inom. Ayaw pa ina nga ay, kuan man guna siya. Iyang relihiyon wala. Biblia na. So kung ikaw nagbaton og Biblia, pulong sa Ginoo na naa diha, gumikan kay ilang gidawat, kung unsay gisulti sa Biblia, ilang gikinabuhi, mauna ang ilang pagdawat kay nahigugma sila sa Ginoo. Kaya pagtuman sa kasuguan, mauna na pagpaila nga nahigugma sa Ginoo. Pangutana, sa magpainom unsay may tabo, dili man kamo inom. Dili lang kamo tan-aw kay imo lang suhol unsay may tabo sa magpainom. Atong tan-awon. Atong basahon ang Bisaya. Ready, basa. Alaot ang tao nga tungod sa iyang kasuko nagpainom sa iyang isig ka tao. Hangtod nga kini mahubog pag-ayo og maghubo na lang. Alaot gyapon, luoy gyapon ka magpainom. Wa ka tuon painom, wa ka mo inom pero nagpainom ka, maora. Inom na lang. Na may mabasa. Mga higala ako malikon. Be mindset lang. Dili ta kontra, nag-share lang isip pulis ko, law enforcer magpatuman sa balaod. Kaya ang akong magpatuman dili lang sa balaod sa yuta, katong atong giobserbahan gabi nga 45 ka balaod nga kubon. Pati ang balaod sa Ginoo kay akong gitan-awan mga higala. Kung kita matinumanon sa balaod sa Ginoo, dili gyud ta kalapas sa balaod sa yuta. Wala man kay di ka pahubog na ka sa inyo balay nang inabuhi, smile, bitara, maura. Di gyud ka kalapas sa balaod. Okay, pangutana, unsay may tabo kanimo kung sudlan nimo og makadaot ang imong lawas? Unsay may tabo? Ni ay atong basahon Bisaya. Ready, basa. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios og nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang moguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios og kamo maong templo niya. Kung mo sigarilyo ka, mao nang kanser. Resulta, kung mo inom ka, mao nang mga daot sa imong mga lawas. Kung mukaon kang makadaot og unsay imong bisyo, mahimo nga mo risbak mo balik sa imong lawas, ang resulta gumikan sa imong paglapas sa balaod sa Ginoo. Mga higala, klaro kay ng Biblia, oy dili na sa relihiyon, mabasa gyud na nimo bisag imong balik-balikon pagbasa sa inyo. New Testament man na 1 Korinto. Pangutana, karon magpadayon ba ta sa atong mga bisyo? Padayon ba o dili? Isang kamot, ay na lang kay basig makasaad mo sa Ginoo niya mag-inom gyapon maguli. Okay na. Pangutana, karon magpadayon ba ta sa atong mga bisyo? Atong basahon. Ready? Basa. Igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanumbra nga hudyaka, pagsigig inom o pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Igo na.
Kung tinuod ang imong baruganan nga walk dato ka, nag-observe ka na. Sa imong pagbasa kaniadto pa, tong niaging adlaw pa. Kinabuhi mga higala. Kinsay mo benepisyo ana, ikaw ra. Kinsay malipay ang imong Ginoo nga tag-iya kanimo. Way lain. Kini pag-share lang nato, normal na ni ako lang ipasalamatan pagsalot nako ninyo nga nitambong mo dili masayang mga higala. Hinumduman nato. Palangita, palangit. Ako sa law enforcement representative naning kamot nga mahimo nga ma-share sa tanan mga tao sa Pilipinas kung unsa gyud ang balaod sa Biblia. Nganuman ako manggigitan-aw na ang sitwasyon nga ang pulis maka-Diyos ang pulis. So ako ginang i-share para iwat na lang nga magamay-gamay na lang ang badlungon nga mapriso. Nganuman kay sila nakahibalo na unsay mga do's and don'ts. Maghahatag ka na itong kalainan. Karon nahibalo naman ta. Igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Sa una wala pa tayo pagtuo pero karon nakahibalo na ta. Dili sama sa imong relihiyon kaniadto dili. Sa pagtuo mga higala. Kay naa na nato ang balaang kasulatan ang pulong sa Ginoo nga atong kinabuhian. Asa man dapat gastuhon ang atong kwarta. Atong sweldo. Gatuduan po diri. Kay akong giingon ninyo, ang pinaka-the best nga manual sa tanan, bisan pa nga maging healthy ka, kining Biblia, way lain. Okay, atong basahon. Isaiah 55, versikulo 2. Ready, basa. Dili makabusog. Pamati kamo kanako og makakaon kamo og maayong pagkaon og matagbaw kamo. Naa nang resulta. Gastuon nimo ang kwarta asa, di ba? Sigarilyo makabusog ba dili? Inom, drugs, kanang mga kalawayan nga binuhatan nga dautan, kaibog sa silingan, makabusog na dili. Pagkuntinto lang sa imong uwag, kuntinto lang sa imong kagustuhan. Di ba? Mao man na, dili makabusog. Ang sweldo dili ipangita og laing babae para iabang og laing kwarto. Dili. Kay di na makabusog. Tanan na nga binuhatan nga dili maayo, gatudlo hinuon mga asawa. Kamo nga nagtan-aw diha. Iampon ninyo makaabot ko sa inyong lugar kay para tudloan na tong inyong mga bana kung unsa ang pagbihib nga mahimong buutan Dios nung tan-awon nga makatabang sa imong pamilya nga mahimong maisa gumikan kay ikaw panalanginan sa Ginoo kay nagbuhat ta og pinakamayo. Ako balikon, dili ta perpekto. Makasala ta pero ang kada best lang nako nga pulis, ang ako lang sa akong pagtuo nga bisag makasala ko muluhod dayon ko mangayo ko pasaylo sa Ginoo. Lord, sakto na to. Kung ako inyong pangutan-on sa akong trabaho, dili na ako himuon tong ningagi. Kay dili lalim sa sitwasyon. Pero nahitabo naman, akong ipangayo sa Ginoo na, Lord, naamang ko'y sala daghan man. Ikaw ra mo gyud makapasaylo nako. Pero timan mga higala, kamo nga nagtan-aw. Do not be judgmental. Kung kamo gatan-aw nga ako makasasala, ang imong kaugalingon, imong gitan-aw nga way sala, manubag ka sa Ginoo. Manubag ka sa Ginoo. Ang ako na lang hangyo, mind our own business. Palumbay kabuutan, mga tagabugo. Tan-awon ta og atong manager, asawa, bana, anak, ginikanan, kung nagtrabaho ta, buhat pinakamaayo. Nga naay Ginoo. Ilan man gyud ang naay Ginoo kay smiling man ka. Kana bang mahimoral ka ba? Nahigugma ka sa imong trabaho bisag naara ka sa merkado, naa ka sa slaughter or sa basurahan, nagkuhag mga basura, kung nahigugma ka sa imong trabaho, smile lang. Kay nahigugma ka, ayaw pagkaguol kay nganong gibutan ko dinhi, ayaw dawata na. Kay ang Ginoo mo plaster nimo. Pero the more nga ikaw maguol sa posisyon nga gihatag sa imuha, naay mga tawo nga walay posisyon. Nagkinahanglan. Naay mga tawo nga mas luoy pa nato. So ang ato importante diha, tan-aw nato nga kadtong kaniadto atong tan-awon, asa man gastuhon ang kwarta, i-plaster gyud pangayo sa Ginoo. Lord, kini akong kwarta di ra ba ko mao maghipos. Tudlo iko. Kay ang Ginoo mo tabang nimo ana. Pangutana, unsay pinakasayop sa tawo karon? Nganong ingana ang kahimtang atong basahon sa versikulo 29, verse 29, ready, basa. Si Jesus mitubag kanila, pagkasayop ninyo og kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan og sa gawom sa Dios. Karon nga nakabasa na mo, nakasabot na mo unsay kasulatan, tan-aw na to, dili na ka masayop. Kung imo kining kinabuhian, kung imo kining dalon sa imong pagkatulog karon, imong hinuklugan nga Lord, naa man di nagsulti man di ka ani. Nganong ako man ning kinabuhi, tabangi ko Lord. Kay si Satanas, the more ka mo duol sa Ginoo mga higala, mag-overtime si Satanas. Kay si Satanas mao'y tiguba sa pamilya na. Tiguba na sa trabaho, sa pulis. Tiguba na sa tanan natong trabaho. Maunay mo guba, maunay ang trabaho. Masuko nga ni ang tao, ikalipay na ni Satanas.
Ikalipay na. Bisan pa nga ni atong mga weaknesses, ang atong matagamito ni Satanas, para lang dito makasala. Ang atong mga kamot, nakusog kayo manggupit ang mga notebook sa trabahoan, dalon sa balay, mga bulpin na sa trabahoan, dalon sa balay, bisag dili sa balay nga property, dalon, bisag dili imo, kuhaon, kana mo'y trabaho ni Satanas. Kay iyang papel, ang tiguba, wa gyoy lain. Okay, atong basahon, ang Bisaya, ready, basa? Kay hukman sa Dios ang tanan nato nga binuhatan, maayo man udawtan, apil ang gipangbuhat nato sa tago. Even done in secret, there is a consequence. Mao na ingon ni King Solomon, the wise man, ingon siya, whether we do good or bad, even done in secret, there is a consequence. Maghimo tag maayo, i-appreciate na ay award, na ay reward. Maghimo po tag duotan, human ka, managot ka, manubag ka, mapriso ka, masuspended ka. Bisan pa ang binuhatan nato sa tago, ang Ginoo nahibalo ni ana. Wa gyud kataguan nato mga higala. So kita nga naa karon atis atong nahibalo ana, biblical dili sa relihiyon. Ang Bisaya, ready, basa? Walay makatago gikan sa Dios, ang tanan makita niya og dayag gayud sa iyang pananaw, ug kaniya kita muhatag og husay sa atong mga binuhatan. Ready, basa? Ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Bisaya, ready, basa? Ang nagaingon nga nakaila sa Dios, apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Karon nakaibalo na taana. Dili na nato balibaran mga higala, gumikan kay ato nang nabasa. Kung dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong pagampo, kasilagan sa Dios. So asa man ta karon mga higala, ako karon nag-awhag ninyo. Be faithful and be true enough. Honest sa tubangan sa Ginoo. Kay mao maning tao, maghatag ka nato kausaban, it will change tanan bisag mentality nato spiritually. Kay ang atong physical, kung ma-change ang imong spiritual, it will follow. Kanang imong pagkatamhangan, kung ang imong espirituhanon mausab, dili man ang Ginoo tamhangan. God is God of order. Plastado ang Ginoo, dili siya mosugot og mga maritis. Ang iya nga ikaw simple lang sa imong pagpuyo. Mudawat ta, makontinto ta sa butang nga naa nato, dili ta manghilabot. Maunay pinaka the best sa katawan sa Ginoo. Pagtapos, nag-ingon dinhi, moabot ang panahon nga padadaan ko kamugutom og ang nasod, gutomon ang katawan apan dili sa pan, ug uhawon sila apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo, ako ang Ginoong Dios, mo'y nagsulti niini. Mulakaw ka na, supay ana, west, south, north, east. North, south, east, west. Dili nakakakaplag Ginoo mo, abot ang panahon. At least makainumdum lang mo ni sa bugo nga. Si Sir Espinido, no? Bisan, tuwa siya sa Region 8 na assign, nag-share yun. So, time will come, mga higala, makadumdum na lang mo nga, sayang, no, ako kapaminaw or naminaw ko, pero anak ko kinabuhi, sayang. So, biblical man na. Nga dili lang ta sa pan, mabusog lang. Kung dili, sa pulong sa Ginoo nga magagawas, iya maning pulong. Ayaw nag-alang-alang eh. Patanaw ninyo sakto, go, dawata. Tanaw ninyo nga bukog, mga higala, ilwa, kay matukan mo, pero tanaw ninyong unod, ang atong gisulti, tunla. Kay makahatag ka ninyong presko, nga mahimong vitamin sa inyong lawas. Ayaw limbongi ang inyong kaugalingon, pinagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinoon, tumana kini. Dining kagabion, ang akong pagpasalamat sa tanan, o pagsaludo sa inyong ikatulo nga pagtambong, o sa karon lang ni tambong, akong paghangyo, padayon ta, ugban. Naa naman ko dinhi, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito. Atong sa gunson ba, tanaw nato kung unsa gyud resulta aning tanan, nga maghatag ka nato og paingon sa Ginoo, paingon palangit, or paingon sa menteryo, or paingon sa impierno. Mga higala, kita nangandoy nga, mahimo makabot og malipayon nga pamilya. Healthy nga pamilya. So mga asawa, focus ta, mga bana, paminaw, suporta, sayo mo ari, ihatag ang kadasig sa pamilya nga mutambong, bisag unta inyong mga anak, para makabaton ta kay ato ng advokasya ang bawsi. Advokasya po nako ang paghatag o pagpasabot sa 716 mga higala sa mga anak, no, ang pagrespeto sa mga ginikanan. Gumikan kay ato man ang nakita sa kadaghanan nga ang mga bata mooy musunod kay paano kuno ang bayan kung wala na sabog na ang kabataan. Nga mao atong pagpahinumdum sa tanan nga ato gyud i-focus ang atong matag karon og iya sa Ginoo. Okay? Hangyoon ko si Sadrak.
ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ayaw na pag-inom sa maisog nga ilin nun, kay basin ug magmaoy ka. Ayaw na pag-inom sa maisog nga ilin nun, kay basin ug magmaoy ka. Ikaw, Ako ang iyon ang mga kahigalaan nga sugod tong niyaging gabi, ikaduha, ikatulo, nga inyo pagtanaw sakto, nakahatag kaniyo kausaban sa inyong kinabuhi, sa pipila lang sa inyong pagbasa, sa inyong pagpaminaw nga tinuod ang inyong gibasa, na feel ninyo nga naagi Ginoo sa atong gihimo nga tigom karon. Sa palihog ko sa pagtindog, kay akong ampuan. So sa inyo tanan nga nagtanaw ba, inyong nakita kung unsa ka tinuod ang atong gibasa, inyong na-feel nga naagi Ginoo nga nagmando ba nga mausab ang atong kinabuhi. Mga higala, ayaw pang alang-alang. Total, ang tao duha ra man na. Kung dili ka mutuo, mutuo. Pero kita atong andan kanunay, kanang giingon nga to see is to believe. Akong gihimo na nga babasahon mo para mo feel mo nga appeal mo sa pagpakigsulti sa Ginoo nato karon. Ang Juan 1:1 gasulti, sa wala pa ang tanan butang, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang Dios pulong. Sa atong pagbasa diha mga higala, ma-feel ninyo nga naging-istorya mo sa Ginoo. Ako gihimo lang kong instrumento para ipakita nako ninyo. Dalon ko lang ang akong Ginoo sa lite dinhi sa bugo, para makikistorya ninyo, mangumusta ninyo, magsulti ninyo sa kamatuoran kung unsa gyud ang tinuod nga mahitabo sa tao nga na-involved, na-appeal sa mga kinaiya nga iya nang ginauna nga hangtod sa iyang kamatayon iyang dalon. Mga higala, karon kamo nagbarog. Ako nga ngioon sa ni-feel nga naay Ginoo nga mag-usab nimo karon. Abanti lang diri atubang kay akong ampuan. Sa inyong una-una, ayaw gud mo pagtanan kung wala ka mabati ana, ayaw lang. Pero kung kamo ni bati nga mausab ang imong kinabuhi gumikan sa imong pagbasa, pipila lang kay gayon. Do all diri kay magampo ko. Okay. Magampo ta. While naglakaw mo pa atubang, ako magampo ni ining takna. Amahan kong hihubang ana ka sa langit. Grabe gyud kanindot ang imong paghatag kanamo higayon. Tiaw mo na. Naami dinhi karon, naminaw lang naglingkod, mangaon. Kung gutomon mukaon, maminaw. Kung gigutom sa espirituhano, naminaw usab. Duha ang paagi. Pagkaon sa material o pagkaon nga espirituhanon. Imo ming gitugutan ni ana. Pagkanindot sa among kahimtang, wala mi karon sa problema, wala mi karon sa hospital, ni sa unsang mga kahimtang nga makahatag namo kagulanan. Kung dili naami dinhi karon, nag-smile, naminaw, nikatawa, nakigistorya gyud kanimo, pinaagi sa pagbasa sa Biblia o pagpaminaw. Amahan ko, grabe nimo ka maayo. Maayo ka kanamo bisan kami makasasala. Imo kaming gitagad. Salamat sa mga alawiton nga imong gihatag kanamo through kang Sadrak uban sa mga singing group. Mga organizer nga imong gitagaan, Lord, og knowledge ug wisdom, mapainubsanon nga nagatiman sa mga bisita. Lord, ako magaingon. Ikaw ang bahala nini amo mga bisita, mga higala nga naa dinhi karon. Dili ako makausab kanila. Apan 100% nakasiguro ko nga ikaw makausab kanila kun ikaw pod ilang dawaton. Amahan ko tuguti nga dili lang karon sila mo apil hangtod ugma, hangtod sa pagtapos ni ining tiguma. Magmalampuson nga sila way makabalda, ayo taga tuguti si Satanas nga makasamok sa ilang mga schedule ugma ug sila madasigon, malipayon nga mutambong mobalik dinhi sa ikaw-4, ika-5, ika-6, ika-7 nga mga bahin. Amahan ko akong idikar sila tanan.
mamauli sila gikan dinhi. Aga ka sila nga makadangat sa ilang pinuinan labi na sa ako mga kaubanan nga pulis nga mag-duty sila adlaw-adlaw Lord. Layo sila sa ilang pamilya. Proteksyon niya ang ilang mga pamilya, kauban sa ilang hipi. Ang ilang mga kaubanan nga mga nagtrabaho diha nga mga pulis dan uniform personnel ihatag kanila sa police station ang safety sa tanan panahon, ang proteksyon nga dili og walay mga tawo nga mga makabinuang ni ana hinuon, ang tanan ilang madakpan. Akong idikar kanimo Lord ang tanan pasaylo ami sa among mga sala. Amo isalig kanimo tungod og alang sa bugtong mo anak sa Ginoong Hesus ang personal namo nga manluwas. Amen. Baliw ko sa pagbalik sa paglingkod. Masinog man kaista ka. Ikaw, ako, pinanggakas. Di lang kay kamo, sila pod na bless karong kagabiuna mga kaigsunan. So sa dip-an nato tapuso ng atong programa karong kagabiuna mga kaigsunan, amo atamong gidapit sa pagpamarog pagbalik para sa tuang closing prayer nga igahatag ni Brother Samuel Familara. Ampo ta, Lord, among gibati at akong kalipay karong kagabihon sa mga pulong, mga minsay nga among nabati gikan sa mong alagad Sir Joby Espinido. Lord, among katong ginampo, ang katong mapatik sa among hunang katong kasing, o katong magiya ka na mo, nga sa bahay na among iksakundalan, pingon sa imong langit ng pulian ng Ginoo. Salamat Ginoo, nga kami, nagkauban diri kang karong kagabihon, o kami, mauli, nga malipayon, o naay daw ang kasaban sa pag-alaga diha kanimo. O guma sa gabi, kay mamalik sa pagbadayon, pamati sa mga pulong, ang makatag sa mga paglaom sa among kinabuhi Ginoo. Nasama to Diyos sa imong paglubong kanamo karon ta. Uban sa kapasaylo sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, once again, thank you so much sa tanan ni Anhi sa atong mga participants. Last night, natay 7,400 ang nagtanaw mga kaigsuunan katong gabi. Karong gabi, ang total nga nagtanaw is 2,800 mga kaigsuon. So, 2,800 ang nitanaw gyud mga kaigsuon na wala law. Takpakan na to ang atong buhi nga Dios. Ano? So makatabang gihapon ta ang atong giatinan karon kung naamoy social media or kanang mga kailan ninyo nga murag wa pa kadungog, pwede gihapon ninyo i-share mga kaigsuonan. So once again, we thank you for your time. Kabalomi na busy mo, ang uban gikapoy pa mo sa inyong mga appointment today. So see you once again tomorrow, and daghang salamat usab sa atong singer Sir Shadrach Sombrio, and of course from Guadalupe SDA Church. Thank you once again. So kinisi kapaglaom, J. Policarpio nagpasalamat, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga OFW nga nagatanaw sa atong live. Thank you kayo. See you tomorrow and good night mga kaigsuonan. Okay. So ang magpapicture